NANI? Hala. Kaya lagi na. Okay, lokso. Okay, lokso. Ayag break kay matombo. Lalo. Saan nga giunsa naman na ninyong motor dia? Wala kabuangan mo. Baligyan ako ba bunog na. Ha? Lubi, bunog na lubi Sa na ko. ka dias motor? Asaon mo diha? Okay, dagkuti na. Dagkuti. Sumuok man diya sa kuhan. Oh yeah. Kaya always on the go. All is Kaigo, always on the go. Grabe. 5 years na servisyo. Grabe siya repo. La. Gara ba? La. Grabe bata. Oh. Pila ka bok ni? Tulo. Lagi lang basta si RF. Ah, Pula. grabe. Sa motora? Si RF lang nga pula 150. CRF pula 150. Grabe. Power kayo. Dako kay mong Kusgan kayo power pagtika. ha? Kusgan kayo power Basta pagtika. CRF unsa? Basta si RF. Tagtulo upat. Tulopat. Dapat Grabe. nakabura-bura pa jud. Ako na nang naulahi be? Hmm? Ako na nang naulahi. Pwede na dia. Kano? Pwede na? Pwede na. Mana? Pwede na. Kuha na ka.